RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong anino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Mira, ginaingon, dili kit maayo nga may uyab ka na unya mulingi ka pa sa lain kay maghatag kini og problema sa umaabot. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Undang ka na? Busog na kay ko dong uy. Daghan kay imong gi-order guit. Mas may mo nang busog ta. Kay, gikan na ba din agto na sa tas motel. Mo nang magpagutom ta rito. Ikaw cute. Humanata din ako na sa day imong kanon niya. Anak yun, muling. Sige ha, bayaran na itong gikaon. Kay, ato na ta. Kay, lamit na kayong, karamang, ikaon sa imuha ba? Ami ayo. Larga na ba ko sa Manila sa sunod adlaw? Magtagpa ko kaon sa imuha. Sa dili pa ko mo larga. Muraglito. Kaunan ko niyo mayo. Kaya pito ko mular ka sa Manila. Noon niya akong ampay. Kanon mo maayo nga. Nagilaw kasi mong dila. Kining gingi. May anak. Lauro. Supon ko niyo mayo. Katuskig na sa imuha. Gani. Kunyara sa nikuan. Kadiyot sa gani ba? Uy. Pahutig mayo rin kita gamay. Ano ka eggs anak patay pati yung tiga.
Mau pa ka ni paglarka ni Lauro. Kamingaw na dayon po niya. Manong to ang masad siya i-assign? Layo man kay Manila. Ay. Mira, Ma. hinoktok ka manggo din Hiskayda. Naghuna-huna kas imong uyab nga milarga ganyang buntag sa Manila. Ma. Si Lauro gid akong yun ahon na. Gamingaw man ko niya. Anak man yun na. Kay bag-o pa man. Mingawon ka yun. Todi ay, nas ubos ang imong igagawng bayot ay nangita nimo. Doon ako no siya importanteng tuyo nimo. Ay, naaday sa silong si Agaw Pilo? Sige, ma, kanaogon ako siya. Masa kay tuyo aning bayuta ay? Saan pagyod ko nga gila ay nakakaroon nga milargas, Lauro, nga mo iyam. Niya na ka na sa kong bahak, day. Mga niya ako, aron, wad-o ng imong kalaayb sa bayot ko. Sabi ay? Nag-uol bitaw ko. Kay basin dugay pa mabalik si Lauro ba? Basin dili masugot ang iyahang amo nga pabalik ko na ko siya. Di kita masugot nga pabalikon sa imong amo, ang iyang amo. Sa day. Hala, si Lauro pabalikon. O gani. Ari i-assign. Gani, kay mo usad na nahitabos banas kong amiga. Isain sa Manila niya, wala yung balik. O nga hitabo, nagkauyaw uglain niyang banas Manila. O doon na nila yung kalibin dito. Mau ni ako, Mira, ni ako. Kay? Balag bayo, tilawi ko. Sabi ay, kilatan ka ba ya diha gaw? Unay laghila ka sawa taon gaw. Hilak uy. Busa, kung ako pa'y ikaw gaw. Unis Laurus, pagpangitaglain. Oh. Kay Klaro, kayong nakauyab to dito sa Manila. Menyo ba? Naminyo pa to siya dito. Busa, unis siya. Nas istong ay. Tong baksidor. Dako, kay nagusto ni mo. Sige na siya, glubok siyang alho. Gwapo ba nas istong? Pero love man ako sa Lauro B. Nya nakasiguro ko nga dili siya mangita og lain no. Ay, kalimtin lagi ito yung uyab. Kay nipilit lang ka ato. Kay siya may ka-virgin mo, di ba? Pero kung nakatilaw pag kang istong day, forbida. Malinta ni mo singpit si Lauro. Suktas istong. Kay sayang kayong iyaha day. Bida. Gaw Pilo. Buak kong sipir. Basta butindo kang iyaha. Sayang kayo. Day, mauna, day, klaro kay day, nga dili yun mo magkadayon, bisag ka pangitaglain, siya pagyapoy mangita ditong lain, pod busa, dinis ato unhi siya day, sugtan istong kay, sugtan nas labing madaling panahon. Ay, gaw. Ay lagi bayot. Lab kay na kusmira. Kung sugton ko niya, ay pakaslan ko dagin siya. Tong basig atik rang imuha tong ha? Giloy! Di ba ya na virgin taon ako igagaw taon, basig imuha rin ng tilaw-tlawan ha? May granny, ang tilaw-tilaw ra. Ha, Rani? Katong daghan kay agi. Gato. Katong naliwat mo, master. Ay, bayot. Mahal na ko siya. O dili ko iksapayan kundi na si virgin. Uy, kana yun hinong himuha, no? Katilaw na ko nagkausam, rugisi akong bata, oy. Na virgin na siya akong lubot taon, luoy kayo. Wow, kagwapa. Super cute kay kas gidako ng imuha. Adua si bayot bi. Ingna nga, mamisita ko niya karong gabi eh. Unsa? Mamisitas istong ni murong gabi niya imo atubangon. Ma, pero di na ko siya sugtoin. Atubangon lang.
Baliparan na tarong. Gwapo man sabi nun tong tawhana. Unya, nindot pod og lawas. Macho. Pero kung ako pa'y ikaw, ay di na lang na nimo atubangon. Uy, kay, pasin biyag mahinaya kag sugot adto. Kaluoy pod taon sa imong uyab nga si Lauro. Buutan ra ba taon tong tawhana? Sige na taon din, Mirabi. Sugtan na ko. Laban ta kagod. Pero Istong, may uyab na mangugugod. Si Lauro, tuwa siya sa Manila. Dili siya tinuod nga nahigugma ni mo, day. Tsaka po, ay, ito nakasulti mga kaana. Ang tao nga matuod nga nahigugma, dili mo biya sa babae nga iyang gihigugma. Ug ako, day, Mira. Kung ako imong mauyab, di ko magpalayo nimo. Sa tanang higayon, naakagyod sa akong kiliran. Kauisa ni mo manguyab, uy. Pero, di na ba ako virgin, ha? Ganahan ko nga, kanang mutunay gud nako. Bisag bulhang nako ba? Kung sugton lang ko nimo, day, Mira, kalimtan ta ang imong kaghapon. Ang karon mo ay atong hunahunahon. Sige na, day, sugton ako. Kuan lagi ka nang... Sige na, day, be. Sugton ako. Sige na po. Bahala na lang niyo, eh. Sige, uyab na ta. Gisugutan na ka, Istong. Yes! Ay, salamat. Salamat kay Daimira. Ugar mo tuo ka nga, okay ra ko. Gadili ka na putli. Magpakasalta sa labing daling panahon. Istong. Uy, kasiksigod ni mo. Mag-date mo, Ros Istong? O, ma. Iya mo kong gisaaran nga palitan ko niya o gold nga kwintas. Hinoon. Sa kong tanaw kwartahan man ang tawhana, kay manager manas ilang trabahoan si Istong, di ba? Pero, ay, taon sabs Lauro, eh. Basig kalit nga tong muuli ba? Sao naman lang. Hambot lang gyud. O sa kumaybaw mo kung unsa akong buhaton kung kalit ka mo balik si Lauro. Pero, daghan masad ang nagsulti nga, dili na ko na tumobalik. Di na masad ako siya makontak, ma. Hahay. Aw, kung kamogi magdayon sa Istong, amo nagipagaingnan yun. Kamogi gilatid nga magkaminyo. Sige mo, ato na ko, ma, kay ganihara nagpaabot si Istong sa gawas, nagsakay siyang auto. Ato sa ko, ma. Salamat Istong, ha. Gipalitan siya ko ni mong pintas nga gold. Nya busog kay ko kay gidako ni mong restaurant. Mahal ko kay ikaw, day. Mo nga, buhaton ko ang tanan aron ka malipay. Ug karon, day, ako na sa iyong yubi. Manutag motel. Sige. Pero mas tamaon na to, ha. Di na ko virgin, ha. Okay na lagi na ako. Sa ako nang gikaingon, mahal ta ka. Busa dawaton ko kung sa may naani mo. Ug kalimtan ta ang imong kaghapon. Salamat, Istong. Sige, check-in ta. Dan ako bisag asa ang gusto nimo. Bahala ka na. Lami ang madagtila. Alit din. Malami. Ato aning ihugot mo panty. Sige. Isang ubos na kong hagkan. Sige ka na. Wow! Bugdo ini, oy. Niya din niya.
Hala. Karoon lang. Ubuon sa niya akong brief eh. Sige. Ang ako silang kauna. Hala kang imog yun. Dako taas. Kanya. Kayo yan, inuot akong usad. Oo. Kita bilangin na kayo eh. Opo, mo. Bilang ka sa bilang ka sa... Ready? Ready na. Andam na. Ini. Mas kasi. Stop. Dito ko ni bati og tumang kasakit dihang gihilabtan ko ni Istong. Pila ka adlaw kalat kanito nga si Lauro. Igot na lang siya sa paghilak dihang mabdos na ko sa anak sa ikaduha kong uyab. Dili kit siya ang akong nadayon. Huwag ito makasama ang kaagi ni Mira, dinhining tulumanon. What's the style? Dili gud siya anadayon is style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.